buhat nga naay kadungan na labad sa ulo, pamaol, o pwede sad nga hilana. Mas paspas banat sa upat, pisan magdungan pa. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult. Our town, our radio. Radyo natin. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Dito'y Pilipinas, may isa lang tiradyo. Sa Pilipinas, usa lang bay ang radyo. DZRH Nationwide at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyo dukang informasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Magabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Kung dili maalibyuhan gilayon ug maatiman ang chronic kidney disease, mamahimong mo grabe kini nga sakit nga mo abot ngadto sa end-stage renal disease. Ning puntuha, gikinahanglan na ang pasyente mo pailam sa dialysis o hemodialysis o di ba kaha kidney transplant aron nga mabuhi pa. Ang mga nagunang tumong sa paggamot sa chronic kidney disease mao nga pugngan ang sakit gikan sa padayon nga pagkagrabe. Lakip niini ang pagkontrol sa blood sugar o blood pressure, pagpaningkamot nga mamahimong aktibo o magpabiling himsog o regular nga subaybayan ang kidney health. Hinumdumi importante ang imuhang kahimsog sa panlawas. Mao nga ayaw baliwalaa ang mga pahinumdom kabahin sa imuhang sakit sa lawas. Kini maayong panahon nga himuong prioridad ang atong kahimsog, ilabi na ang atong kidney health. Kung ang chronic kidney disease ma-diskobrehan o mapansin mo nga sayo pa lamang masabtan ang mga hinungdan niini, mamahimong malikayan o mabawasan ang progresyon sa maong sakit. Sa mga pasyenteng adunay diabetes o hypertension, importante nga maabot o mapabilin ang target nga mga level sa blood sugar o blood pressure. Sa mga advanced nga yugto usab sa chronic kidney disease, ang hemodialysis mamahimong gikinahanglan. Sa mga proseso, usa ka machine ang ginagamit aron nga makuha ang mga toxin ug sobrang likido gikan sa dugo nga ginahimo sa mga normal nga kidneys. Sa pipila ka mga kaso, mamahimong himuon usab ang kidney transplant. Ang chronic kidney disease usa ka seryosong kahimtang nga mamahimong malikayan ug maalibyuhan pinaagi sa tamang edukasyon o daling pag-ila o pagdiskubre sa mga sintomas. Mga dugang pang health tips ang atong pagasayron sa pagbalik sa ato ang programa. Diabetes, sakit sa puso, kidney problem. Iilan lamang ito sa mga pangunahing suliranin sa kalusugan ng ating katawan. Tanging EXL Makabuhay Plus, solusyon sa mga problemang ito. Binubo ng 17 mga makapangyarihan at epektibong halamang gamot tulad ng Makabuhay, Moringa, Neem, Guyabano, Luya, Bawang, cinnamon, turmeric, mangosteen, serpentina, oregano, lagundi, vitamin C, sodium ascorbate at B-complex vitamins. Kaya switch na sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule, EXL Coffee Mix 17-in-1 at EXL All-in-1 Skincare Oil. Laban para sa kalusugan. Go for health. Go for life with EXL. May buhay sa makabuhay. Mga kamagkabuhay, padayon ka mong nagpaminaw din sa atong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL All-in-1 Skincare Oil ug EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend. At iging sa gihapon ang inyong makauban para sa health tips for the day. Lisod gyud kung kidney na ang maigo sa ato ang mga sakit o kondisyon o ang nadaot. Daghan nga mga pagkaong angay pagalikayan og kiniusab ang mga naandan na ug tipikal nga maingon natong
lami. Ug kung dunay sakit sa kidney, ani ang mga pagkaong dapat nimong iandam diha sa imong lamesa aron nga mapaayo ang kahimtang nimo ug malikayan ang unsamang komplikasyon. Bawang. Tungod kay bawal man ang mga parat o sodium-rich food sa mga adunay sakit sa kidney, ang mga mamahimo na lamang nimong kaunon katong mga walay lasa apan pwede paghihapon ang bawang nga makatabang sa pipila ka kondisyon sa bato. Ang repolyo maayo usab kining green leafy vegetable. Sa usa niini mao ang repolyo gawa sa tipikal nga bitamina ug mineral nga makuha sama sa vitamin K, C ug B vitamins. Aduna usab kini fiber nga makatabang sa maayo nga pagpangtunaw. Maayo usab ang repolyo tungod kay aduna kini ubos nga sodium, phosphorus ug potassium nga bawal sa mga dunay sakit sa kidney. Tungod kay nakadugang kini sa pag-trigger ug pagkadaot sa bato. White meat sa manok. Bisa na ang usa ka gikaingong babag ang mataas nga kining protina sa adunay mga problema sa kidney labi na ang mga taas nga creatinine gikinahanglan usab sa atong lawas ang protina. Mao nga maayo nga mag white meat sa manok. Ang breast part sa manok labi na ang adunay ubos nga phosphorus, sodium ug potassium nga maayo sa kidneys. Ang labanos maayo sa diet sa mga adunay gibati sa kidney tungod kay ubos ang potassium ug phosphorus niini apan taas vitamin C ug wan pang antioxidant nga makaayo sa pagdaloy ug paggana sa atuang lawas. Ang mga taong dunay chronic kidney disease gikinahanglan usab nga moadto sa usa ka registered dietitian aron nga masiguro nga tama ang ilahang mga ginakaon. Importante usab ang pagkaon para sa mga adunay chronic kidney disease aron nga di mo grabe ang pagkadaot sa panlawas. Carbohydrates, mukaon og mga putas, gulay ug tinapay. Ang mga pagkaong gikaingon naghatag kining fiber, minerals ug bitamina. Ubos sa phosphorus ang mga gikaingon nga maayo alang sa mga adunay sakit sa bato. Fats, maayo nga kakuhaan sa calories ang fats. Siguraduhon lamang nga monounsaturated o polyunsaturated fats sama sa olive oil o sunflower oil aron nga mamahimong himsog ang imuhang kasing-kasing. Protein low. Protein diet ang gikinahanglan una mo pailam sa ang usa ka tawo sa dialysis. Ug kung nagsugod na ang dialysis, gikinahanglan mukaon og mas daghang protein gikan sa isda, manok ug baboy. Ug makatabang usab kini aron nga makabaton og himsog nga muscle sa mga taong dunay chronic kidney disease. Gikinahanglan limitahan ang pagkaon og mga dairy foods sama sa gatas, yogurt ug keso tungod kay taas kini sa phosphorus. Ang mga taong dunay chronic kidney disease sagad at dunay taas nga phosphorus level sa ilahang lawas. Ug likay ang mga pagkaong taas sa sodium o sobrang parat aron makontrolar ang blood pressure sa mga taong dunay sakit sa bato. Gikinahanglang masiguro nga normal ang level sa potassium sa lawas aron nga masiguro usab nga healthy ang kasing-kasing. Ang mga prutas sama sa ubas, peras, mansanas, pinya ug pakwan maayo nga source sa potassium. Ang mga gulay sama sa broccoli, repolyo, carrots, cauliflower ug talong, lettuce ug kalabasa maayo usab nga kakuhaan sa potassium. Ug para sa imuha ang EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule maayo alang kanimo. Gama gikan sa mga bitamina ug herbal ingredients nga dunay properties nga nailaisip cancer healer, superfood, immune ug energy booster, anti-diabetic, anti-hypertensive, anti-tumor, antifungal, antiviral ug anti-parasitic properties. Kining tanan giusay diha sa usa ka kapsula aron nga makapalig-on sa atong immune system o mga vital organs kansa mao'y mupakgang sa bisan unsang klase sa pathogenic activity sa kalawasan aron nga kita himsog og layo sa sakit. Usa kini ka prebiotic food supplement nga dunay fiber nga automatic ang moabsorb sa probiotic, ang maayong microorganism sulod sa atong lawas nga maghatag maayo og healthy digestion. Labing maayo kung mutumar kita og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement isip food supplement. Usa ngadto sa 2 ka kapsula kada adlaw, una mukaon aron makabaton og himsog nga lawas.
Og kana ang naglangkob sa ato ang programa ning adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Ug doon na mo'y mga pangutana bahin sa EXL Makabuhay Plus, mamahimong tawagan ang hotline 0917-728-1434. Hangtod sa sunod higayon, kini si Ate Ging mo ingon kaninyo, makabuhay nga adlaw, ampingi ang inyong panlawas. Halina't magmakabuhay. Radyo natin. Tumigil, muling tumingin sa tinig ng kanyang salita. Handa ka na ba? Darating na siya. Kaya't magbantay kayo sapagkat hindi